mag-shoot may hugot sa mong para sa mong vine sa mong page no. So please like sa mong page nasa description of na tayo bagong intro no. So mga to sa pansit kung gusto mo makabuhat og ginato buhat mo sa pansit no. So nadir akong kuyog iya pang ano ang gisuot nga joke. So nasa like i-subscribe niyo siya Jake TV. I-subscribe niyo siya Jake TV. So asam ta mag-shoot Doon sa saya kalog. Ansa? Saya kalog. Saya kalog. Adto dito. So let's go. So na namin diri sa dagat. Ari mo mag-shoot. Alright, mura focus. Jadi ya. Ari to. So na namin diri no. Kapit mo bay. Diri mi mag-shoot bay. So i-like niyo mong page bay kay may na kanya mo ada. O i-subscribe niyo siya. Zike TV. I-subscribe niyo siya kay 100 ato siya 100. Kaso wala na nga akong cellphone na uubos. Kinain ng daga. Asa mo to una ni? Basta dito lang. Gago. Isayaw pa ko. Ay, uli no, kinalamutan ko. Di ba harap ko. Sige. Ara ko dali lingkod. Simulan na natin. Kung Tagalog ka lugit tayo. Sugdan na to. Tira ara. Ay ikisa rin mo na ikaw. O ako. Na ako mo kinanhol. Game. Sana, suportahan na namin yung page, yung Amigos TV. At Tagalog ka lugit tayo. Sunod. Gidali. Kunya na lang no. Mag-shoot kami. Let's go. Alright, malamig shoot. Yeah. Sa may ngayon mo nga, naghugot ka nga makakalog. Di dyan po ka mabundo. Putik. Di mo sila kita to kay atun to sa page. Mo nga i-like among page. Kasi pangalan sa to page. Amigos TV. Na i-like niyo. Basta din nyo i-like. Tama. Din nyo like. Wap. Basta lang nagbuhato na to ni. Mag-edit sa may. Mag-edit na Yes. Payag ka nun? Manarat mo to? Gago. Mag-edit sa may. Balik ka lang ko niya. Ikaw man mag-edit. So guys, yan. Mag-practice ako ng jump o setting camera. Kung buwang ba, si picture ba? So, practice ako kay nyara na yung chat, patawad siya. Unya sa ikaon pa ko. Abusog ka. So, ma-practice pa ako. Iya ko videohan. Ang to usa kalayat ang dara. Di mo dara ginunahan ako. Dara. Mana ginunahan mubo pa yun. Sakit ako dere. Sakit kayo. Mano to wato na namang mga banusan ay mga dere. So bubba. Oh, ang galing. Kaya dari kamera. Tama to? Ha? Okay. Tama to guys. Kamu na rate kung taas ako di. Apa yung gubat mo lagi ate eh. So 1 hour later. ano tayo ito? Kasi mana jadi edit. Sa makakita mo, i-call na nyo among like lang nyo among page. Page Amigos TV. O ay kalimtig like sa among mga page. Jiggy Boy o Amigos TV. Gago. Ay, Zike TV. Oo, sakto. I-like sa among mga page na diyan sa link description. Kung sa link description, at tuwa nyo, palit na tindahan. So, man namin, edit. Amo na lang i-upload. Kapag ako lupot eh. Nang Manonaan. muna ako ka nag-storya. Manonaan yung tawag ng nasa may scene ng mga joke baron, hugot, o basta, kamo na ibala. Huh! So, ato na lang ibutag yun sa vlog katong video niya. Ato lang ipalike ang page ba. Oh, that's right. Pwede ra mo ka na magpa-shoutout sa kanang comment lang mo niya. Sa next video, shoutout na kayo. Alright? Naintindihan nyo? Di namin naintindihan. Okay. O, ay, dyan nyo kalimtig subscribe. O, subscribe nyo siya. O si Justin Kuyaw.
Zyke TV. Justin Kuyaw. Marato? Justin Kuyaw. Amigos TV. Justin Kuyaw. Balik. Diyo, i-subscribe Justin Kuyaw kay katong gakuan medyo baka itong gaming miskulahan. Nabi to siya kuan YouTube. ng YouTube. Tanaw gito iya gani ha. Kuha ka nang mo na mong kauban na diri sa Talisay chapter. Kuan to ka ng Gimir. May panghugot na gugma. Pero ang gugma way saging. gago. Gugma ko way saging ano gagay. Taas na yung video. 2 minutes and 47, 48, 49, 50, 50. Guba lagi na kong buka. Mapasalo niya ko kanang kanang upaw diri kilid ba niya. Pwede ra sa ganang upaw untung nga nya. Ang kilid ni buhok. Kanang parchichoy ba kanang kanang uban pananaw mo baro ko ng buhok ako alain. Ano mo kanang upaw na yung tunga ba. That's good all the time. Yung bulbul nga tinaguan, ipaunsa na nimo. Lubad. Uy, lami. Payag ka nun? Balik ka tawa. Muna ka itong muna transition. Tapos sa itong ay, di na ko download eh. Just tingin ito ka na yan ang buwang. Wow, wee. Bato na sa mong vlog. Ano? Boleh kita buang kada. Og idol ni walim jay subscribe mo siya. Oh, pero Justin Kuyaw gilay ka mo mga page na dito sa description kung ano ko nabutang. Palitas pindahan. YouTube na ko Zyke TV pero dugay na kito YouTube kanang may video ba. Pero okay ra na ako cellphone ba. Na maabot na tanan ako. Maka-video ra ko. Pero ako pag ilang cellphone hindi ko tapulan. Ah, Di sa tino dito tapulan dagi ko. so gingon niya. So mga lang to, mga ulit na ikapoy na kayo no? Thanks for watching. Dire na lang. Like, share, comment, and subscribe. Nami sa mo basta nami dire. So mga to, like, share, and subscribe. Goodbye!